Biskok! Des! Wala ko sabay tayo! Gimana nih? Udah ibu kayak udah tahu sudah. Ini capek yung tagbuhin mo. Kaya balik ko sana ako sila dito. Gayam ka din. Itawag mo ko sa base, sir. Load! Sibang balon! Sige, boss! Magkape ko, Noy! Sige, Noy! Fire the hole! Sabi mo!
ta. Hindi na ito makaya. Daghan kayo mga rebelde. Dito kasi sila mga gamit. Okay sir. Okay sir. Tara. Buset! Gusto yawa! Nga nung mga armin, ang gabuhi man to nga ato kay katrakan. Ibumbahan to, Jot! Unsa man to mga army? Nandagan, urwa, sa man to? Sige na kairing to sila boss. Sila dako ni Manas. Tanagan mo to sila? Gito pagbumbahan mo yok. Kasi niya mo to sa kampo, boss. Yun, gibumbahan mo. Unsa man to? Kasi nakadagan to. Up. Yes, sir. Good news, sir. General, i-treat mi kami sa gera kay di na pumakaya ang rebelde. Daghan kayo sila sakto og mga gamit na mga bomba. Sir, niyari may karong gabi karon mga ayo sa mga supply sa mga gamiton mo para ugma pugod mga bombs, mga guns, ug unsa pa among kinahanglan para sa among gubat ugma kay ugma puhon among sungon. Eksakto na may mga bala, mga gamit. Mga kinahanglan mo mga electrons sa kagubatan. Adi rin. Daghan nila yung mga gamit ninyo. Ang mga sumpo, ang mga rebelde sa okay. Okay, sir. Adi ako ang ring mga armas ring adi. Iya sa ay mga bomba nining mga armas. Oh, dia ikaw na manghatag sa mga kauban sa pag tuan ito sa paingon dito sa kabatan. Ay sir. Bala. Okay sir, salamat jud kayo sa imong tapang diri namo. Kining mga gamita mauni mo patay sa mga rebelde nga mo ang misyon para ugma puhon kaning mga bomba ani o kaning mga gamit, mga pusil, mga pistola. Salamat ug kini ako ning dalhon kay aron ma-distribute nato sa akong mga kauban. Oh. Okay guys, diyan na yung mga supplies nga gihatag ni general na to para sa gamit na to sa atong misyon ugma puhon. Dako kani tabang naadiri mga bomba, naadiri mga pistola nga atong gamit para ugma. Nato ni distribute ugma na lang puhon sa dayon na tong larga patungo nga to sa atong misyon. Are we clear? Yes, sir. Good. Okay. Kinahanglan ug puhon mo sila mata aron makandam ta mo atake para ugma. Yes, boss! Yes, boss. Todo na ugma. Boss, yes. Right, left, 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 left, right, left, right, left, right, left, right, left. Guys, ulin. Ready, up! Morning, sir! Okay guys, good morning. Na-feel sa gahapon sa ato ang gubat dito kay
nalupigta silang mga gamit. Daghan sila, kumpletong mga gamit. Mao na lupigta. Retreat tagapon. Karon, ikaduhang adlaw na to ni nga musong dito, mission number 2. Naatay kauban madugang si Lieutenant Jopel. Mao ni ang ato ang communicator, medkit, ug gunner. Ang mga gamit nga akong dalhon karon naa dinhi kumpleto, bomba, mga guns, explosives naa dinhi, medkits naa dinhi. Ato ning i-distribute karon tagsa para naatay madala. Direct Lieutenant Jopel ko. Kani kasi kay modani na tingnan. Kani nga kasi pistola, handgun, kay modani Lieutenant Dave. Sige sir. Handgun, kay modani Lieutenant Jopel. Mga kuha. Handgun yapon. Sige, pangkat na daanin yung mga usil. Ang laman na. Kaya kuhaan yung mga bag. Brad, maganda ng mga batiin mo sa akin mga army. Mga armas ni Andama. Ang granada. Load! Sige boss. Full pack na dan boss. Yes, boss. Boss, andam na ako boss. Kamu, ianda mga armas sa mga granada. Boss. Tugilan ang umurot mga armiya, boss. Ay, kablaka, boss. Tataron to mga armiya na.